Human mapiangan sa duha. Nanguli nausab sila og miagi sa shortcut nga dalan apan nakit-an nausab nila ang wakwak nga taga Oroqueta. Ug ania ang sumpay nining atong sugilanon. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 Pupusay na habibi. Asa ka itong mga kauban nila, no? Matay, tawagan sa dalon ako daw. The number you dialed is what kabayan. Ano? Hindi mo makakontak. Isa. Lah, matay. Hindi ako makontak. Pangitao na lang na ako to, be. Anong kailangan kong gawin? Upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko. Awa na ni diri, day. Ay, pre! Nakakita na mag-jigs ito, pre! Uy! Ako sa muro mo kita kabat nun! So may problema na niya. Dito, pre! Mau gitu? Dili na ko mudagan, pre. Di ka narugita to, pre. Pagka ka magyapon ko. Pre, dili na ko anak ko ka, pre. Madlok na kayo ko, pre! Ano sa gumuduhagon, pataka? Ako man dili bago pagikan ko sa kong sawa din nang nanghid ko ato ba napasumangil ani diri pataka wakwaka guna uri kanus aba may wakwak ni nawungan ni nang ako ni ngano kay nga magwakwak ko binuang masakitan sa tanang istoryahan ng wakwak mayo aman yung wakwak karon kay pangitao na to na kay magkuyog ka dito sa man Ikaw gina, pre. tarong pre ikaw na Nahadlan na, pre. Kapag na ignagan, pre. Kapag na ignagan, sige lang tagdagan ang saldahan, eh. Ikan part 1 hantod ka ron, magdagan lang yapon taan, eh. Sakto na, pre. Hindi na ako kaya. Ikaw magyuta na, pre. sus pastilan mo pre ako lang yun ni pre tuwi ko ba para mo tuo mo nga ako ni ang wakwak di na mangurus ako mangurus ko oh. Ako ni pre karon mutuo na mo dili Lah, nangurus. George, nangurus. tawo gid Tahu gini. Ikaw gina din, pre. Ikaw gina na, pre. Tingnan ikaw ako. Mo gini. Ito kaman, pre. ya karon tuo na mo no ako lagi ni tara Dili, gina wakwak. tawo gid tawo indog rog muda kay manglakaw ta patay wakwak ng kadukan matay yung subo tara ginaw lang to to ako'y bahala ng wakwak tara narato na kay ko amo to na bita diri pa do Pero dito, mo bro. dito aron makabalik Pre. oh sir man pod May pa, pre. Kuha na lang. sa man Di ba, ikaw, nakuratan gigugod ng utot, di ba, pre? maras iparela sa to pre parang hadlok ba kayo Kuha na lang, pre. Di ba, imong lolo si Dokyo? akong lulu si Lulu Dokyo Dahil si Lolo Dokyo, kabalo man mo patay wakwak sa iyong mga orasyon. Nasa linan ka sa orasyon? agi tudluan ko na ako'y gihatag diri gamay nga librito ako'y bahala to asa man ang wakwak karon Amo ba? Ikaw lali, ato to, pre. ay sus may problema na ako'y bahala karon asa mo nang ipinginambog yung ako hadlukan sige dara mo karon sige pre Mabuhi pa ka to, George, no? ano ka George magkadudua pugod to Ba, gatong matay. Magulat Ay na lang. lang taan, eh. What's up mga bugok? Karon wa ko mi ani diri aron mag-vlog. Mi ani ko diri aron pamatyon akong mga ipanghinambog diri kiyadlukan nilang mawakwak diri sa Lupisay na. Maina ginang insud ginada. Ako ang apo ni Lolo Dokyo. Ay mga bugok kanang urag pamatin ako burag naagi diri ang nangagi ang katong mga wakwak kiyadlukan nila. Kay mao tanawa ang mga dahon nila. Dalag-dalag burag na action og kalayo sa mga nagian sa mga kalala sa mga wakwak ug dian dapita burag nakakita ko nga
murag unahawan siya din murag nalayos gid niyang mga kuan murag diha dito siya may batog din diha nahawan ambak karon mga bugok ulang sa unahan mga bugok kay atong pangitaon kung naa ba to diri tong mga wakwaka to kay atong makit-an ato tong pabatyo mga bugok ay mukadlok na ako gidala-dala diri hinatag ni luludukyo tara mga bugok ato diri sa unahan. So karon mga bugok na nata diri sa hawan nga lugar ay nato diri ipa makig-away ta sa mga gikadlukan ni ring wakwak diri sa Lupisayna. Kay ato ta sa mga kasagutan akan si mata diri ta sa lugar aron makaharong tagtarong kana sila duna po na sila yung mga kahinaan kumbaga. Basta mga bugok kay ala nilihok ang kuan ni kabili ni luludok yun ako. Tugaan ni diri ang wakwak. Ay mo kadlok mga bugok ay mo kadlok. Ako'y bahalaan. Naagi ni diri napita bugok. Patay. Bro, pamati na ako nagi sa lubi bugok. Patay. Nagi sa lubi. Mangandam ta mga kabugok. Mangandam ta diri. Kalaban yan ay mo chopstick ha. Nagtuo goro kag di ka na ako mapilde. Karon ka. Narigay powers. Testingan nato. Testingan. Oh, mga kabugok, yung gindala ang gihatang ni Lulo. Ba adili din dapita. Oo, tama. Nah, dahil yun, di siya madala na adili ni Lulo bugok. Matay na adili ang dapita. Nagini diri karong mga bugok. Atong sugdan ang atong orasyon para walay kusog ug mapili nato ang wakwak. Ter por sale. Yes, water por sale. Yes, water por sale. Katuo goro ni siya kabalo orasyon. Karon orasyonan putik ka. Orasyon pod. Katuo kay ikaw ra. Kung ribatan nimong easy water buko pusali. Easy kriam. Silikta Easy kriam. Silikta Easy kriam. Easy kriam. Silikta Easy kriam. Water easy sale. Easy water. Kasamok ba? Kadugay ba nimo? Na, hirig ka. Anong kailangan kong gawin? Upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. So mga bugok, karon patay na ginato ng wakwak kay kini napa ni siya nabili nga ginawa. Karon ako ni pakanon mo ni ang katong gitawag na to nga tambal ni siya og makakontra sa mga wakwak. Tarawa atong ibakaon niya para mamatay gini siya. O di ba mga kabugok, sa iyang pagkamatay karon, wala kay makita nga wakwak. Nimo ni siya palwa. Pwede na nimo ni isuglot. Karon, pangitaon na tutong isa ka wakwak. O diba effective mga bugok? Karon, napa kuno isa ka wakwak nga ikadukan nila diri. Tan-awon ta na karon. Kining gihatag sa kong luludokyo, digid nimo paltos. Pangitaon ta ng wakwak karon di. Ilhan na ron ba? Isa ka. Karang ka. Nyala mo daw ka diri. Dah. Murag na po si isa kalubi. Kita lagi ko sa kagihatag ni luludokyo. Napares ka pingali niya. Hindi malibot. Kaya ginaning bubuto na to ang tambal nga ingon nga ala kontra sa mga wakwak. Mga siya. Da, patay lagi. Wakwak mo na wakwak ipanginambog wala. Patay wakwak. Patay lagi sa sagbot gihatag sa kong lolo. Patay lagi, patay. No.
O di ba mga bugok? Epektibo no. Ang kaning mga tungkod og mga steak og kining gihatag nga sagbot ni Luludukyo. Patay na. Karon unya taw-taw mahimo na ko ni palwa. Tanawa gid niyo kayo ha. Tanawa gid. O di ba mga bugok? Nakita na niyo o tanawa? Palwa na. O atong isugnod. Asay mas taas, ilong o palwa? Karon mga bugok, arto sa unahan kay basin ug natay makitaan diri. Isog ka. Hala. Binuang. Wak na. Ha? Presig bigdag way. Mao mabignaw? Dino gitu gingon nila. Patay parehas man bignaw. Ha? Nako kay presig daway. Pero mas siya, maot siya. Mas maot siya. Hindi ko ganahan nila ako yung like na ko eh. Pasti, mautog na hong di ano, no? Sa ito pa, mautog na hong. Karoon po ko ka-realize na agyatay ka ikaw may nungdan nga kabalo kung mautog na hong. Hey, tol, iso ka, patyon ka. Para isa na lang yun ang mabilin nga gwapo rin ng kaliputan na. So may problema na ninyo. Di mo maglaro sa kamera. Ang saman na eh. Alala sa ba? Ayaw, lako, magkasamutan, di maglaro noon. Pre, ikaw na ito, pre! Sige, to. Sige, ano sa na? Sige, anak ka, balik. Sige, Dili sa... Sige, pre. Oh, ikan. Sige na? Pagikan sa ubos og sa kuan. Ibabaw lang muna. Sige, di lang pati yun ah. Ha? Easy water for sale. Puto nila. Selecta! Ayun na, ayun na. Magbigas yung kanto. Selecta! Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. What's up mga bugok? So, umana gyud ang part 5. Napunan gyud. So, umana ang part 5 sa muang kuan. May mga motor nga labay sa kabulog unsa may bilag addict na may. So, karon mga bugok, umana ang part 5. So, muli na mi kay hangak kapoy dagan. Oh, so kasi shout out. Oy, shout out ko sa kumparis nga si Margie Hondog sa akong bugoy nga si Prince Angelo. Ay niyo da. Si shout out mo gi. Mong lalabs. Shout out sa lalabs si Agi. Shout out ko sa asawa si Minis, ang anak nga natulog. Pukaw na motoron kay umanaw mi salida. Shout out ko aning Uya Bane. Shout out po ko sa mga nananaw ug sa nag-subscribe. So shout out me sa kuan sa Orquita Viners o sa Lupisana TV. Kami dito. What's up mga choy? What's up mga bugok? So subscribe lang yun mo. Next 101 vibes. Ay yun mo kalimot. So share this video para updated ka pirmi. Like na lang po, subscribe, hit the bell icon para ditso na. Wala na pugong ni. Puling ko. Bye-bye! Call me Tommy dito sa city ng Vice. Sobrang lit iyong bitch, sa akin siya umakbay. My name is Mike, get ready for the strike. Dumadami na ang mot, nagsiksikan na sa light. Kaya bara kong ito ay mala insecticide. Psh!